si Maranghilen eh. Morning, maayong buntag sa tanan. Daghang salamat Lord, daghang salamat sa grasya matag adlaw sa kinabuhi. Yatag rong adlaw, sayo day ko nagluto kay naibisita nga delivery og bawd gikan sa Cebu. Pakanon paon na usa mo lakaw mo lang nagluto og sayo. Na ang dagat na. Ito ko kaligo og buntag, malang hapon ito ko makaligo kay busy ka buntag. Sa makaron ay gilutuan ka na mga bisita mo kaon usa mo larga. Niluto yung itlog, nag-request yung bata og itlog. Ito oh. Itlog na may dahon sibuyas. May dahon, tapos na. Oh. Oh. Bugas, nara. Sakadura ni. Wala ba kayong bahay? Bakit nakikitulog kayo dito? Bas, ningan? Oo, siya meron. Hala. Ay, siya. May sasakyan ba kayo? Wala. Kami, may motor kami. May gawin. Kuya, walang batana. Asara. Tawara ko pinili. Asara? Siya kami. May bangka kami lang. May bangka kami. Oo. Sila upat ka bangka. Ha? Kansa dengog em. Ha? Kansa ka dengog. Gabi eh. Siga bumatan hindi. Nag-video tak ka. Wala ba kayong bahay? Bakit nakikitulog kayo dito? Hala. Kuya lagi na sisa. Dahil lagi sigit mong mata. Kapi ka na, boss. Ayan, oh. Kasi adik mo. Muna adik kape, dili adik red horse. Ha? Lagag, gusto nyo ka. Hi vlogger. Hi, vlogger. Asa ka si Budong? From Lahog. Lahog. City of Cebu. Kato, kasi man to. Cebu boy. Pakboy. Ibuboy pakboy ko na sila. Asa kayo yung mga asawa? Shout out yung asawa. Mga single mi. Ha? Mga single. Puro single ko no. Masaya mi dahil. Ano ko no, em? Single sa lugar. Bawa na nila. Paghawa na ko si Buwa na bago ko mga sila diya. Ah, wa na kasi po. Pag wa na kasi po, bago na sila. Sumangil mo ha, Mga masin. virgin kami. Ha? Mga virgin kami. Ang sa'yo? Mga virgin Mga na virgin lang. Usa tala ko silang delivery. Nga truck? Mga iniguro. Kaya sila ang mga lapo yun eh. Sa dagat. Si Kuan. Ayan pala delivery nila. Halag, Bortolvi ha? Kamu anin. Ah, mo din eh. Ilahang truck. Pernsi lagi em. Eh. Kuan na sila sa Pernsi. Nag-distribute na sila sa una. Wala mo naman. Wala pod. Muna ka mga bisita gabi ang gihabulag sidaan. Deliver din yung nga kuan. Idoro. Kay uban kay kuan si Gabriel. Wala na hinog naman ni Im. Ano sa? Ano man ninyo? Kuan na. Bay, awan ang taong nagagumay yun. Di pa sa taong Cebu. No? Wala. Sa walang taong. Taong Cebu nagko. Wa man ay chemical. Wa man ay spray sa Cebu kay spray man to. Kaya mga taong Cebu. Ah, ito dahang sagol-sagol ang sudan. Naibuad lingo-lingo. Nagluto. Ini mas may lingo-lingo ko na Cebu. Sama. Kanang goodbye head. Lai, dahil raman. Lingi pa man na. Goodbye head lagi na. Ngaon. Maando sila, iyang driver. Taga Cebu. Kana mo guna? Hoy, taga Cebu. Imi, buad lingo-lingo. Gusto mo kami. Hala. Ang tikin na sila. Sino do kay kuan ngandu. Ilam ko naman yung TV. Ay, igsunod ko no. Makintagay na ko na siya. Hala. Wa man siya tagay gabi ang namay nang gihuwat tagay. Yung mga ganyan, paglingkod, lagi siya, sige na, tagay-tagay na Diyos, di ko mainom ay. Subok ka. May lingkuran na rin ya? Ito, imli pa ka? Yan na, tagay na sila. Bos, Tim. Kawan bos. Para tingapin sa timbalag.
Una galing kong video. Kira magkaon ng video. Di, gamay ra. Makano lagi mo, palit lang. Magkapit pa lang sa otro. Kape lang kapit ka? Ako na kunong kape niya. Yaw, Pag mata bitaw ni Zana, magkapit rin so. Morning mga driver. Magsilipod. yaw. Sam? Katawa ko niya. Yan mga cowboy. Huy, lingkod. Lingkod nila niya. Anin matuga ko. After the meme. Dahil lingkuran bitaw. So, ma'am. Mamsa. Huy, Hinog na na, oy. Giluto kabangaan na. Lingkod. Di mo sa balingkod kay anong dugay ko na mabusog. So ba? Na. Tagdag. Kaya buling ko na rin ko na mabusog. Bardagan ko na makaon. Juaw niya na. Na, garaon gud ni siya na ba? Garaon. Eh, mga driver ba ay garaon? Driver, painante. Ako na siya nagdado. Lagi. Zono na nga na. Kasi lumon. Agent na yun. Mga agent. Ako sa lagi na, giing na nagod siya sa huy, undang na dahil, daghan na kayo nabigaon. Maangay ni Parison. Bangsa na ba rin mga ani? Tatawag bangsa rin. Pagkaon lagi niya na, ang syaim. Ang syaim. Kaon namin, ang sige kaon na dahil siya. Wala yung red horse. Ang red horse! Bukin ka! Pagkukra o siya. Di ba, tagay. Hindi tawa na o. Awa ko na siya na. Yan siya, ibalik na mo ha, mag-disco ka. Mag-disco! Ay, ang daming gulong tuba sa galon. Tuba ako, may ang dami yung sunod. Ito, be. Nato ba ba? Wala. Ha? Naaman. Ano, di ba tuba? Nas, kuan, botilya. Asa man? Hindi mo ng suka. Oo. Madami to, be. Ha? Madami tuba. Wala lagi tuba. Ano na nagbalik ni mo? Okay, bantaya. Orderan pa lang tuba din eh. Nawa na upuing. Tahanan na. Duha. Di ka rin ng uan na mat. Mura din nas nilakong kandilarya na si Zana. Hoy, kandilarya! Pagdali diha kandilarya kay daon inaog tong kuan, baul. Kay mularga na sila. Tabang sa ambag sa bawal ba? Wa may kuha. Ha? Wa man magpaano na ng mga tawhan na gabi. Dalo koy dia. Si Roy, dagungan ra. Lugoy, tabangin sa kuno goy. Kasi ako tumbalin gabi kay di along ka daw tay. Untuk aja, dinus-dus na to. Napilang, ano, hala! Namay murag kuan. Gitu naman eh. Aduh ka man na, oy. Sama na isa. Kuan ka na oh, ununan man na. Libre na sila sudan pamahaw, oh. Dugang sa among sudang iluto. Malibat uwak? Kanang taas, may bathanginan diha. Ano ka nang bat tisot, haman ron, bat tisot. Bathanginan dake, kana di ay. Lagi. Saan ang mga bata na? Buta na bata. Kani hanginan na daking lihok. Bakwak na, bakwak. Ag hanginan kay mo lihok, kuan man na og mahanginan mo kuzob, mo ni bathanginan. Idangol ko nagkamuti. Takan ko dinidoro. Isa na lang to, sila to. Napanong wala. Dapat niya dulu ha. Belum sila putahan. Ini okay na din siya dito kay gagmay. Ini o.
Kini kinako, kini gagmay. Yasam lang dagko. Kini dagko, kini gagmay rin sila. Yasam lang dagko. Sa upo sa Ari sige na ko kay para mo. Sa ubos. Wala. Ah. Kaya sa bahay guys. A few moments later. Maho na. Maho na. Hindi na bat magyapon. Lugyaw? Lugyaw? Sikan bat ni pamahaw kay unang bat bisita man to ini. Whatever mga. Ini. Ito. Ah. Ano yung takloban? Mukhaan ko. Ito yan. Bakit lang ihap na Ay, mahawin. Ay, gamay. Basa lagi. A few moments later. Ano yung sudan nila ron panyod to? Sinabawang ribs, butangan o patula o repolyo. Ah. Plato. Ginawa ka ni kaon. Sabaw, sabaw lo. Kung plato to, kagdag plato. Nana, tagsa-tagsa ng sabaw. Pinaning naining bahulbol na pod, wa kuno silver spoon. Wala bitaw, batasan ni mo. Kung sa may labo to, boy service pa nga. Na sila naman na. May suno. Ang kaldero, okay na ang kaldero kasi lalay mo kuhad luto. Oy, kada mga basa. Kaning mga baser, hanang itagsa-tagsa sabaw. Tagsa na mangkok. So naman bidari, ngalagay mo isaw mi. Labo tito magsaw mi ay. akan nakuha siguro. Salay. Mga basir pare akan nakuha sila ba? Kuhaan ko ng sinabaw. Namang wilingan nga wa ko ng silver spoon. Dapat sili, silihan nilang baba no, no. Sili. Kaya sabaw din ito. Ano ba rin mag-isaw tagsabaw nga ato man ang gusto naman tagtanan. Para makuling tilaw sa okay na long. Ini sebagai pesawat. Pagi mo, kagi mo. Ya, mapasok ko kasi. Nay, Untuk murah deh. sabaw nga buto-buto, bitang patula o repolyo. Ngari ko na dali, basigi ka to sangkang, anong manghilabot ka sa mong pagkaon. Sa kanon sa mereka? Ngari dali, isaw ta, kaon, ano manghilabot aroy. Ano ba rin, mag-isaw mo dali, mag-isaw. Kasi lang lingaw, pero mas lang tanaw. Hindi mo commented. Ingit naman na kayo katilagbat. Hinggit ko na katilagbat. Ikagbat. Niko status buat itu gidan itu. Saan man? Or? Pangipo sa tay. Yan naman lang. Sige makagili diha. Juhan lagi kayo ng kuniwan sa bispoon. Yeah.